Luwas. Nakaroon. Yang pangutan na nagmamaman eh. Kung sa may gawa na po, ang tanan dito. Ha? Ang tanan di luwas ang Kristo dili. Luwas ka, Brad? Ang katorang di, katorang. Mo, Brad? Luwas ka? Ha? Kalag? Ang tanan. Asam basa Biblia? Ito dito yung giwali ni mo kanina? Asam basa? Ah, sila. Sila lang yung tubay ninyo kay maraglain ninyo tumong. Dili, asam basa Biblia nga luwas mo? Asam makita sa Biblia nga luwas mo? Kung nagingon ang pulong sa Ginoo, nga ang tao nga motuo sa Ginoo, adunay kinabuhi way katapusan. Where can you read in the Bible? 1:16. Ha? Ipada sa Dios amahan ang iyang bugtong anak binis kalibutan. Karon bisan kinsa nga motuo kaniya. Yan, luwas ang kalag na. Adunay kinabuhi walay. Unsa man kinabuhi way katapusan? Di ba? Kalag na, napay na sulat. Kinabuhi way katapusan. Pinadayag 22-19. Tubagas ako ang kinabuhi way katapusan. Oh, tubag. Kanang dia. Kanang kinabuhi way katapusan. Maluwas ko di pwede. Wa buhi pa man ka. Luhin mo nga mo. Buhi pa man ka. Sa Kung pagluwas mo. man diha nga maluwas ang motuo. Igor ka na basa. Pagbasa ni mo pagbasa, wa mo sa luwas ka. Nakikidebate mo. Dili, mautana 1:15. Asa basa kayo? Waman nimo ari diri para makikidebate ninyo. Ug mao ninyong gituhuan padayunan ninyo. Dili, naman ang Biblia. Kay Tubag kami ka. sa may gituhuan. Kay ba sa inyo ang pangutana. Tinuod mo giwali eh. Tinuod ninyo sa kabot. Roma 10:15. Kung saan pagwali kung di ka pinadala? Padayon mo. Paiwali Kasi ninyo ang tao. na padala nimo, nang Biblia nimo. Kasi na padala, okay, authorized to preach the gospel. Ang gingon di. Among gitaptap. Kaya kasi ka padala nimo, nagwali sa may balita. Tara bro. Mo na problema ron. Umali na ninyo yung Di. Ang inyong pagkapastor Di na pastor Katoliko mo tinuod. Kuna kasi nagahatad mo otoridad, nagwali ka. Oh. Oh, kamo ipaginulsol. Ingon pamagwali mo, makikidebate mo. Ay, dire, dala, wali debate sad. Pero dibatihon din ang mga utana ta. San Pablo kada adlaw nakikidebate no. Dala. Iba ba? Tiso. Naturang sa Tisa, Cebu City, mga kaigsunan, kami sa City Palabras 2022. Brother Jiki yung hari sa Sumay, sa Tisa, namin sa dool silang pindahan mga kaigsunan, si Jeffrey Kilisa, mga kaigsunan, kauban pa. Sirak. Ano tadi tu? Ya, pero mana dilik ni, mana ni kena video apa? Aku Kamo noon. nabda non. Karon nalini rubridor eh. Di sa Cebu City, lini rubridor.